Kap, maayong hapon Kap, live ka no sa Miso Radio 7.5 FM Kap. Nagsaulog magid ang Barangay Gracia sa kapistahan ni Senyor San Vicente pero unsa magid ni siya ka importante nga kasaulugan no sa Barangay Gracia kay imo magyong gigahinan og tulo ka adlaw no. Upat gani kinapay sakay-sakay Kapitan Jing no. Yes, maayong hapon sa tanan. Ang Barangay Gracia nagselebrar kami sa kapistahan ni San Vicente Ferrer. Para gid kini gihimo na mo tanan uban sa kong konseho nga mamahimong successful kini nga kalingawan sa pagsaulog sa atong kapistahan. Bisan tuod sa kagamay sa panudlanan sa Barangay Gracia, naningkamot para mahatag sa katawhan ang kabibo, ang kamapulukon sa maong kapistahan. Kap, pero sa ganini gisugdan Kap nga aduna gyud dagkong mga aktibidades sa Barangay Gracia alang sa kapistahan ni Senyor San Vicente pero unsa tong tuiga Kap? Nagsugod ang ato na lang ngalan ang Gracia Festival nagsugod sa last year, that is 2023. Kung aron sa kasayuran sa tanan sa Barangay Gracia maoy una nga barangay nga nagsaugod sa usa ka festival. Diin ginganlan namo kini nga Gracia Festival gumikan sa maong tubig. Aron sa kasayuran si Gracia Unang gitawag kami nga Barangay Gracia kay gumikan bisan kadto sa among dagat. Kumukalot ka sa lapihan, matilawan nimo ang katabang, ang katami sa mga tubig. So Kap no, labi na kay no nagikayo karon ang mga kasaulugan sa kapistahan. Basta naduna kay mensahe sa mga buot mo tan-aw, mo saksi sa kalingawan sa Barangay Gracia Kap. Yes, mga katawhan, labi na din sa tungkol sa Taguluan. Ako kamong giaghat, ang tanaw sa mga kalingawan karong gabi among ipakita sa inyo ang among second nga Gracia Festival. Ug ugma puhon sa adlaw ni San Vicente Ferrer, aduna kita bisita nga taga Cebu. Gitawag kini sila Crazy Duo o si Tris Palitos. Ugma gyapon dinig gyapon sa mga venue sa pizza size, aduna kita sakay-sakay. Ug sa gabi niya na aduna kita provincial band nga mo'y mga motokar sa maong kagabi. Anang gabi. Daghang kayong salamat Kapitan, happy fiesta. Yes, happy fiesta Jol.